Mga igsoon, mga anak sa Diyos. Ang devotion sa Divine Mercy adunay lawom og maka-inspire kayo nga kasaysayan sulod sa simbahan. Nagsugod kini pinaagi sa mga revelation nga nadawat ni Saint Faustina, usa ka madre nga taga Poland niadtong 1930s. Sa iyang diary, iyang gisulat ang mga pulong ni Jesus nga nagtawag sa kalibutan sa pagsalig sa iyang kaluoy. Usa sa mga most popular images mao ang hulagway ni Jesus nga adunay duha ka kahayag nga nagawas sa iyang dughan, pula ug puti nga nagrepresentar sa dugo ug tubig. Human sa iyang kamatayon, ang debosyon sa Divine Mercy mikaylap. Usa sa naay dakong devotion usab sa Divine Mercy mao si Pope John Paul II nga usa-usab ka Polish. Siya ang nagkanonize kang Santa Faustina niadtong year 2000 ug mao'y nagtukod sa Divine Mercy Sunday isip official nga pista sa simbahan. Sukad niadto ang ikaduhang Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw gitawag na og Domingo sa Diosnong Kaluoy o Divine Mercy Sunday. Kini usa ka pahinumdom nga ang kaluoy sa Dios walay kinutuban ug bukas alang sa tanan. Ang debosyon karon nagdala kanato ngadto sa higayon diin si Jesus mitunga sa iyang mga tinun-an bisan sirado ang mga pultahan tungod sa kahadlok nila. Didto gihatag ni Jesus ang iyang kalinaw ug ang gasa sa Espiritu Santo. Ug sa usa ka espesyal nga pamaagi, iyang gitugyan ang gahom sa pagpasaylo sa mga sala. Apan wala didto si Tomas ug mao kini ang hinungdan sa iyang pagduda. Apan sa sunod nga higayon si Jesus nito nga pag-usab og giingnan si Tomas nga hunungon na ang iyang pagduda. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang kaluoy sa Dios mas magapasulabi kaysa sa pagkadismaya sa atong mga sala. Sa dihang nitunga si Jesus sa iyang mga tinunan, wala siya nagsugod og kasaba o pagpanaway, kundili usa ka pulong sa kalinaw. Peace be with you. John 20:19. Ang kalinaw magauban kaninyo. Kini nga pulong nagpasabot nga bisan sa ilang pagbiya og kahadlok, ang Ginoo nagdala gihapon og kalinaw. Wala niya sila gibuyboy tungod sa ilang sadyop. Apan gihatag ang kalinaw aron nga sila pasayloon ug ibalik ang ilang moral. Mao kini ang kinaiya sa Divine Mercy. Dili paghukom, kundili pag-ayo ug paghatag og bag-ong kahigayunan. Receive the Holy Spirit. If you forgive anyone's sins, their sins are forgiven. John 20:22-23. Sa Binisaya pa, dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa uban, sila pasayloon. Dinhi makita nato nga ang kaluoy dili lang usa ka pagbati kundi usa gayud ka misyon. Gitugyan sa Ginoo sa iyang simbahan ang gahom sa pagpasaylo. Busa kita usab gitawag nga mahimong instrumento sa kaluoy sa pagpangayo og pasaylo ug sa pagpasaylo sa uban. Usahay mas dali pa nato pasayloon ang uban kaysa pasayloon ang atong kaugalingon. Apan ang Ginoo nag-awhag kanato nga dawaton usab ang iyang kaluoy alang sa atong kaugalingon. Ayaw pugni ang grasya sa Ginoo tungod sa imong guilt o sa imong konsensya. Dawata ang iyang kaluoy. Ang kaluoy sa Dios mas magapasulabi kaysa sa pagkadismaya sa atong mga sala. Ikaduhang punto, ang pagduda mahimong dalan padulong sa mas lawom nga pagtuo. Si Tomas kasagaran na ilhan isip doubter. Apan ang iyang istorya wala natapos sa iyang pagduda. Ang iyang pagduda tininuod gayud og walay pagpakaaron ingnon. Ug tungod niini si Jesus mismo nitunga aron tubagon ang iyang panginahanglan. Mao nga sa dihang nakita na gayud ni Tomas ang nabanhaw nga Kristo, nakaingon tawon siya, "My Lord and my God."
John 20:28. Sa binisaya pa, Ginoo ko og Diyos ko. Akong Ginoo, akong Diyos. Kini mao ang usa sa pinakalawom nga pagpadayag sa pagtuo sa tibuok ebanghelyo. Ang tawo nga nagduda, mausab ang nakahatag og pinakamahuluganon nga pagtuo. Sa atong kinabuhi, aduna usab kitay mga pangutana og pagduda. Apan ayaw kahadlok niini, dad-a ka ni ngadto sa Ginoo. Ug sama kang Tomas, ang imong pagduda mahimong tulay padung sa mas lig-on nga pagtuo. Ang pagduda mahimong dalan padulong sa mas lawom nga pagtuo. Story time. Nganuman nga si Tomas gitawag og doubter o madudad-dudahon. Si Tomas gitawag nga doubter o madudad-dudahon tungod kay siya miduda sa pagkabanhaw ni Jesus hangtod makita niya ang ebidensya. Apan dili lang kana ang himuon natong pagkaila kaniya, kay human sa iyang encounter kang Jesus, siya mismo nahimong misyonero o misangyaw sa ebanghelyo hangtod sa India sumala sa tradisyon. Didto iyang gipadayag ang iyang pagtuo bisan pa sa daghang mga peligro. Ang iyang pagduda nahimong kusog sa iyang misyon. Wala siya nagpabilin sa pagduda-duda, diha sa pagduha-duha, kundili mitubo siya ngadto sa lig-on nga pagtuo. Ang titulo nga doubter, usahay magapasulabi, ug daw murag diha ra gyud nato siya gisukod. Apan dili ta dapat makalimot sa iyang pagkahimong martir sa pagtuo. Mao nga dili nato hukman ang usa ka tawo base sa iyang kahintang sa iyang kinabuhi. Ang Ginoo nagtan-aw sa kinatibuk-an o kining gitawag nato nga whole picture, dili lang sa usa ka bahin sa atong kinabuhi. Ug ang istorya ni Tomas, usa ka testimonya sa grasya nga nagbag-o sa kinabuhi. Ang iyang kinabuhi, ang kinabuhi ni Santo Tomas, di Apostol, nag-ingon ka nato nga ang pagtuo usag yun kapanaw. Our faith is a journey, o dili kini usa ka kalit lang nga kahimtang o kanang gitawag nato one time, big time event lang. Mga igsoon, mga anak sa Dios, sa Domingo sa Divine Mercy, gihangyo kita sa Ginoo nga mosalig sa iyang walay kinutuban nga kaluoy. Ayaw kahadlok sa pagduol kaniya bisan pa sa imong mga sala o mga kakulangan. Hinumdumi nga ang iyang kasing-kasing puno sa gugma o kapasayloan alang kanimo. Kung ikaw nasayop, balik kaniya. Kung ikaw nasakitan, salig kaniya. Kung ikaw nagduha-duha, pangayo og kahayag gikan kaniya. Ug kung ikaw nakadawat na sa iyang kaluoy, ipasa kini sa uban, pinaagi sa pagpasaylo o pagpaambit sa isig katao. Ang kalibutan nagkinahanglan og mga tao nga puno sa kaluoy. Isulti sa imong kasing-kasing, Jesus, I trust in you. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.